wali gahapon gitapos nako sa pamalandong nga ang kahulugan sa Pasko magsugod pa lang. Hinighuman nato og nahipos naman ang atong mga dayandayan, ang mga parol, mga dekorasyon, ang atong bilin, ato nang napanaog, ang bata, ato na nang pusto og balik aron di maabugan, hugasan og butong, tubig sa butong, atong limpyuhon kay di ba nato pero human nato naghihipos, human na mauli ta, human ta may greet gahapon og Merry Christmas sa katapusang higayon kay sunod nasad nga hugna sa panahon sa Pasko kita mag-greet. Karon ang Pasko ug ang kahulugan niini magsugod pa lamang. Ngano man mao nagingon gahapon nga diha sa imong kinabuhi, diha sa imong pakigdait, diha sa imong kalinaw nga dala, diha sa hustisya nga imong barugan, diha sa imong prinsipyo nga puy-an, diha sa imong inadlaw-adlaw. Kana diay ang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ug nibalik ang kolor nga green kay unang semana man karon sa tuig sa atong liturhikanong kalendaryo. Natapos na ang nindot nga pagpaabot sa Adbyento, natapos na ang madagayaon, malipayon kayo nga Pasko sa pagkatao, pero wala pa matapos ang atong misyon isip Kristohanon diha sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi ug pagkinabuhi. Mao kini ang atong nakita ug nabati diha sa Ebanghelyo. Din si Kristo, human nindot kayo ang connection sa dihang nabilanggo na si Juan. Daw giingon sad natapos na ang misyon ni Juan ug karon musugod na, ni dibu naman gahapon ang atong Ginoo sa dihang gibunyagan siya. It was his first public appearance and it would convey the message that the kingdom of God is at hand. Ang pagsangyaw ni Juan natapos na, pero nagpadayon ang tema nga giingon ni Kristo. Miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa inulsuli ug biyaya ang inyong mga sala ug tuhuin ninyo ang maayong balita. Nagkinupihan na ibanig notes si San Juan mabubunyag o si Kristo, or were they comparing notes? No, because Christ would now work on what John has begun, because siya man ang isangyaw ni Juan nga magbubunyag nga dili ako takos nga mubadbad sa liston sa iyang sandalyas. And now diha sa adlaw-adlaw kinabuhi kanang giingon nga the daily grind of the fisherman nga si San Pedro o si Andres nga managsuon, si San Juan o si Santiago. Peter, paminahon ang mga awit sa Pasko, nindot paminahon makadawat og mga regalo, kundi diha sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw, atong mapuy-an ang pagkamakiangayon, ang pagkamanggihatagon, ang pagkamanggihunaon sa uban, ug ang pagpugong sa kaugalingon diha sa atong dila, sa atong babao, sa atong buhat, aron sa adlaw-adlaw ang kinabuhi atong masinati ang Pasko gayud. Muna gingon nga Christmas in our hearts, dili lamang sa Pasko, sa Disyembre, kundi whenever I see girls and boys selling lanterns, not just lanterns, but when I see my fellow person, usa ka Kristiyano, nanginahanglan o nangayo sa akong tabang, nakatabang ako, nagbuhi ug buhi ang Pasko, ang Espiritu sa Pasko, diha sa atong pahiyom, diha sa atong pagtabang, diha sa atong pakigdait, nga naa ang kasing-kasing nga Kristohanon, naa ang kasing-kasing nga maluluyon, naa ang kasing-kasing sa pagpugong, sa kaugalingon, sa pagpasulabi, sa dila, sa isip, sa salita at sa gawa. Amen. Manindog, palihog.